Amahan ko, pasilawa sila kayo sila masayod sa ilang gibuhat. Lucas 23, ngadtos 34. Sukan pa sa pagdakop kaniya sa mga Hudiyo nga gibangilan sa dakong pagbudhi sa iyang mga tinunan og hangtod nga gipadupas siya niya ng dako kayong krus. Dili na maisip ang pagtamay, pagbugal-bugal o pagyagay-yaga nga iyang nahiaguman. Ang mga kasakit miipit sa iyang dughan, ang mga pag-antos nga mihunlos sa iyang tawhanong kusog, igo na uta nga himuong ugdan nga katarungan pagbakyaw sa iyang gahom aron pagpukan sa mga tao o sa tanang gahom sa kalibutan nga ming among-among kaniya. Apan gumikan ini tungod sa malumo niyang gugma, gumikan sa kadakong pagpaubos, si Jesus bituaw lamang ngadto sa iyang amahan ug miingon, amahan ko, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Unang tuaw nga mihungaw gikan sa gabil ni Jesus samtang gipadupan niya ng krus. Tinawag gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 23, tudling 34. Sa ngalan samahan sa Anak sa Diyos at Espiritu Santo. Amen. Usa ka na kong gasa ang ihatag sa Diyos alang sa tao nga gawas nun ang kabubuton. Kabubuton ang pagkabuot o igong kahibalo may tungod sa kalibutan nga iyang gipuyan aron siya mahimong magpakabuhi nga malipayon o badagayaon. Hinungdan ang tao adunay kagawasan sa pagpili sa iyang buot-buhaton bisan sa pagbuktaw sa mga bituon alang sa katumanan sa iyang mga gisamkon nga damgo o mga pag-amuma nga tinguha lamang ang maong kagawasan. Ang kagawasan nga gituga sa Dios adunay kinutuban. Angay gayod nga adunay kinutuban sanglit kung walay utlanan ang tanan. Ang maong kagawasan mahimo kini nga usa ka gitawag og pagpatuyang. Ug tataw kini diha sa sunod sa kasing-kasing nga ila sa katarong og kahiwian. Sa maayo ug sa dautan, kinaiya og hiya sa tao, sukad pa sa taguangkan sa iyang inahan. Ikan pa sa atong unang mga ginikanan ang tao bisan sa iyang kahibalo. Unsay maayo ug unsay dautan, unsay matarong ug unsay hiwi. Naninguha pagbuhat sa mga butangan lapas sa kagawasan nga gituga sa Dios. Kini gumikan sa kinaiya nga lisod malangkat nga unta mahimong kutuhan kundili manggani mahimong pukanon. Kini ang garbo kaibog, kahakog, kasuko, kasina o katapol. Pito kadagko nga dunumtanan nga kalapasan nga ming ulipon sa tao nga mahimong magtukmod kaniya ngadto sa bungaw sa kalautan gumikan niini ang tao mamahimong mapatuyang. Sukat pa sa panahon ni Moses ug hangtod karon nagpabilin nga naghitag ang kalapasan sa kalibutan. Daghang nagasilo, nagluod gumikan sa mga binuhatan nga dili maayo. Mga maayong kabubuton gumikan sa nasaghiran nga gipakamutyang garbo. Hangtod musangko kini sa paghuno sa kinabuhi sa uban. Kaibog sa mga butang nga mohatag og kasayon sa atong mga buluhaton o kasagaran alang lamang sa mga dayan-dayan. Gumikan sa kaibog ang tao mudangob na lamang sa pagpangaw-kaw, pagpangilan o pagpangawa. Ang kabugat nini kun ang butang o salapi nga gipanag-iya sa katawan o gipiyal ngadto sa kagamhanan. Ang kaibog nga mo'y mutukmod pagpahimulos sa kahuyang sa kababayin o muguba sa sakramento sa kaminihon o mugunob sa mga gambalay sa managtiayon hangtod nga musangko sa panagbuhat. Kasuko nga muhatod ngadto sa pagkawagtang sa kabuot o kun musangpot ngadto sa wa paabuta nga sangputanan mo ingon lang dayon nga gibanlas sa sulog sa kalimot. Usahay ingon pa nga giyawan kakog sa bandi og tingos bawan. Bisan ang mga sundalo ming ripa sa ilang mga sapot nga maoray iyang bugtong bahandi sa kalibutan. Mahadlok usab kita nga hilabuan sa uban. Kasina sa kahimtang dinhimongaw ang baho nga alis nyaw na kayo pagpanglibag o pagbuong sa dungog sa atong isig katao. Sa pagkong pagya itawag nga mga marites. Si Prepita hangiyo mimantala sa mga pulong sa Dios nga ang Dios magauban ni atong nanagbuhat. Matod pa ni Isupo, lihok tao, kay tabangan ko kamo. Nga igsuon ko ni Kristo, o sa basahon, sa mga panultion, nga ang palahubog, o ang hakog, mudangat sa kawadon, o sa basahon, sa mga panultion pa. Ang kapalahubog, ang kahakog, mudangat sa kawadon, o ang pagkahingatulog, musangko sa tao, ngadto sa kalisod. Kining tanan kalapasan, bisan pa sa pag-anhi, sa dakong propeta, magpabilin nga wala mo tibhang hinunoa, nagpadayon paglipang nga ang Diyos mipakunod na gani sa mga abot sa yuta. Mitunga sa uwan, mipadagsang
sa mga makalilisan nga sakit o balatian nga way kaayuhan sama sa coronavirus 19 kung COVID-19 nga karon mikuyanap sa tibuok kalibutan. Mipanangat og mga katalagman sa Gunsong Galino, makalilisan nga bagyo sama ni atong bagyong ulit nga pag-uhay pang ni hugpa din sa atong lalawigan upat ka tuig na ang milabay. Ang ubang mga silingang lalawigan baha ang mibanlas sa daghang piraganan dahili sa yuta og mitabon sa mga tao nga mga buhi ug daghang kinabuhi ang nakalas. Lunop, alimpos ug uban pang mga kalamidad. Tinuod ang tao kusangpit lamang sa Dios kun anaa sa tumang kalasod din wala nay gahom ang tao sa pagbuntog din ang tanan dili na maabot sa tawhanong paglaom. Gumikan ni ining tanan ang Dios may padala sa iyang bugtong anak sa dagway sa usa ka tawo. Nagpakatao, nakabos, tao nga wala gani ihiilhi hangtod nga siya misugod pagwali sa mga pagtulunan sa Dios sud sa mga kanait nga mga dapit. Wala siya makasurod sa tungaan. Nanudlo siya lakip ang mga magtutudlo ug mga manggialamon. Wa siya makasuwat ug basahon. Wa siya maghupot o buhatan. Wa gani siya Pinoyanan. Wa siya gidala nga kalipunan gawas sa iyang kaugalingon. O ang bugtong tumong o ang tuyo maulawan. Ang kaluwasan o ang pagbago sa mga batasan aron dili mahitong pawag ngadto sa kaalautan ang katawhan sa tibuok kalibutan. Apan ang kadagkuan mial sa patong kaniya. Gitaran siya og miagi o pagyaga-yaga nga husay. Gihukman siya nga siya sa silot nga dili angay kaniya. Nangahadlok ang iyang mga tinunan. Nanago ang mga tao nga diin iyang gipang-ayo sa ilang matagsa-tagsa ka mga balatian, lakip na kadtong iyang ipanghingluan sa mga demonyo. Nanagan sa kalisang ang iyang mga tinunan, ang usa kanila bilimod gani sa makatulog kay kayo. Apan gumikan sa dakong gugmas siya milaban ug nalalipod kanato ngadto sa amahan sa iyang pag-ingon, amahan ko, pasaylo sila kay wa sila masayon sa ilang gibuhat. Ang hulagway sa unang panahon nagpabiling tataw gyapon hangtod karon. Gani misamot kay yagaw ug kagubot ug ang kalangog ang nga hulagway sa bagong panahon makita nato karon. Dili na gani ibuwag ang mga kahimanan sama sa cellphone bisan anaa pa sa panahon nga nagmisa sud sa simbahan. Anaa pa'y patay nga sa bisan asa imong madunggan ug makitaan pinaagi sa mga hulagway nga mabalita sa atong tagsa-tagsa ka mga pamantalaan. Dili ba tinuyo maninatong tanan ang atong ipangbuhat? Wa ba nato pahimosli paggamit ang atong kagawasan pagpili sa matarong og dautan? Apan nganong mingon man si Jesus nga wala kita masayod sa atong gibuhat. Nagkabulingit kita sa mga tagiptip sala. Nagkamulot siya nga atong mga panagway sa mga buling sa atong kalapasan. Bisan unsa pa'y atong isulob pagtabon sa atong mga sala, nagpabilin gihapon ang atong mga lamat nga dili mahugasan sa tawhanong kambo. Bisan haklapan pa ang atong mga naong o mabaga nga pulbos. Bisan bulitan pa ang atong mga ngabin o mabaga kayo nga mga lipstick. Bisan maluko pa ang atong mga hitsurap o tabon-tabon o mga lagom nga bulok. Bisan pagpintala ng atong mga kuko, dili kini makatakyap sa atong mga laksot nga mga bayhon. Apan sama sa kilab sa usa ka mga maigmat nga kilab nga mitadlas sa atong atubangan, kalit kitang nahinlo o nahimong maputi sama sa niebe o ang kasidlak sama sa mga bituon sa langit pinaagi lamang sa iyang mga pulong. Amahan ko, pasayloa sila kay wa sila masayon sa ilang gibuhat. Usa siya ka manalaban, kamitahan sa iyang tawhanong kinabuhi alang sa iyang mga tinubos. Usa siya ka matuod nga higala, higala nga may buhis alang sa iyang kinabuhi, paglaban ka nato nga iyang mga higala. Apan nakabayan ba kita? Bisan sa kabubuton sa iyang paglaban ka nato, wa gid kita makabayan. Wa gani kita makatunol bisan usa ka panaksa na lang na pagkaon alang sa atong mga gutom nga mga silingan. Wa gani kita makapasapot, makahatag o mga sinina sa mga naghubo natong mga kaigsunan. Gikan sa atong pagkahinlo, mibalik kita pag-ubog sa lunangan sa sala. Apan moingon pagkaha pag-usab si Kristo nga wa kita masayon sa atong nga gipangbuhat unsay gipuslanan sa atong pagpanghugas gikan sa atong paghikap sa mahugaw nga butang kun mukamkam lang gihapon kita sa labing makalaksot kung mangilad nga kahugawan. Walay rabing alkohol nga makapatay sa kagaw sa virus sa sala. Hinunoa mo balik siya aron paghukom ka natong tanan diin ang higayon. Hinunoa mo balik siya paghukom ka natong tanan diin hip-hip wala na higayon nga madawat. Diin ang pahiyom dili na makita ug ang pagdaig sa mga tao dili na makapagaan sa ipahamtang nga bugat nga sino. Ang pagdupa ni Jesus diyan ang krus, ang iyang paglaban kanato nakahimo kanatong limbyo ug angay dawaton sa langit ng amahan magpabilin ni hapon ang atong pagkahimuon alang sa atong kaluwasan sa atong tagsa-tagsa ka mga kalan. Samtang may panahon pa sa pagbago, samtang nagpinitik pa ang atong mga kasing-kasing, samtang nagpabilin pa ang atong kagawasan pagpili sa matarong o sa paglikay sa mga dautan nan ato
ang tanang panahon pagpangayo o pasaylo. Kay kita nasayod nga ang labing balaan nga nasayod sa sulod sa atong mga kasing-kasing andam usab nga muhatag sa balaan o pasaylo. Ug diha sa atong pagkamatinud-anon nga sa paghinulsol atong mapati ang malanog sud sa atong kahilanman ang matamis nga pulo nga gilitok sa atong manulubos nga nagaingon. Amahan ko, pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, at Espiritu Santo. Amen.